Ako si Alfredo Dumugoy, Dato Pinoyan, Tribal Chieftain, Kadti Holder sa Matricoso, sa isa na threat sa ancestral domain sa mga ako ang pagtanaw sa yutang kabilin. Ang isa nga problema namo kaning nakasulod ng mga IP migrant o kaning immigrant kitagid nga dili taga maoy na nimuyo sa maong lugar. Munang isa namo nga problema karon nga maoy kami nga mga tribo dunay pagproteksyon sa kinayahan kaning mga IP maoy pod tiguba sa mga kinayahan. Muna dunay among mga balaod karon nga gipa-timaw nga ang mga IP o mga migrant nga naa sa sulod sa yutang kabilin dili na mahimo makagawas, pero kadtong naa sa gawas nga mosulod sa yutang kabilin dili na gid namo na pasudlon. Kaya mong mga palisiya karon nga gimugna nga ang matag sektoral mga teritorial na area among ipaadtuan ang tanan mga migrant nga among gihangyo sa ilang malumong nga kasing-kasing nga ang ilang pagtikad og luna ug gusto lang sila magtikad adunay amo ang palisiya sa ilaha nga ug gusto sila magtikad og pila ka hektarya magtikad sila og mga 2 ka hektarya ug ngadto sa tulo paningkamutan gyud na nila nga dunay mga tanom nga masunod sa ilahang mga sumusunod nga henerasyon. Dili lang nga magtikad lang sila nga tikad karon walay tanom sa pagkasunod tuig tikad na pud sa pikas area walay gihapon tanom hantod naguba ang kinayahan. Dili pareha sa amo ang mga tribo nga inigtikad namo pag tikad namo diha ra gyud mi permanente og 3 ka hektarya tikad mi 1 ka hektarya pagkasunod tikad namo diri sa 1 ka hektarya pagkasunod diri sa 1 ka hektarya pagkasunod balik na pud mi sa 1 ka hektarya. Dili pareha sa aning panginabuhi sa mga immigrant nga nisulod sa yutang kabilin nga mutikad karon 5 ka hektarya biyaan nila mutikad na pud sa lain area ug lain 5 ka hektarya dunay 20 ka hektarya. Muning isa nga namo nga problema nga akong una-unaan karon sa moang grupo sa Matricoso nga di na nako ang akong kauban kita do na may ato ang mga bawat isa sa ato ado naman tay tulubagon sa ato kay naman tay mga sektor kad natay mga teritoryo. Ang bawat teritoryo nga nagleader sa teritoryo maoy manguna sa pag-adto sa area pagtan-aw para maampingan ang kinayahan dili gyud maguba pag-ayo sa karon nga tuig nga mo hanggang tuig og 2025 nga hantod dili na madugangan pagguba sa mga kinayahan nga dinapay mga dagko pa nga mga kahoy dili na niya kaya nga mo ang karon kaning ancestral domain doon na may kumpanya nga ni sulod labi na kaning makatabang ning sa moa siguro ning tawag nila nga taga CCDI yung tawag ni Project Caraga doon na nanginabuhi na mga tao namo nga nanginabuhi pero isip sila karon may gitugyan nga isip forest guard sa maong area. Sa ako nga bilang chieftain nila ang gusto nako sa isa ka semana doon na yung 2 ka adlaw nga balik dito sa matag area pag focus nga kadtong ilang nakitaan nga kanang plano nga dili na madugangan dapat sa isa ka semana dunay 2 ka adlaw nga i-focus dito sa area pagtan-aw kadtong atong ipangtan-awan nga mga area nga posible sa mga migrant mo gi sulod mo nang punggan na nato noon kami luna na yamong mga panawagan karon sa mga dagkong kaingin nga among ipaabot dir pabton sabot-sabutan diri mo adto pareon sila sa tribal hall nato nga kana sila isa mi nga makatudlo sa ilaha nga ang amo ang ihangyo dili na gyud ninyo dugangan pa ang inyong gitikad o dili kay magprotektar man ta sa kinayahan kanang inyong nangaabli karon doon naman may galing mga pagprotekta gusto magtigtinab pinang panginabuhi para mabalik atong kinayahan sabay na sa atong panginabuhi kami nangita mig mga kaning mga agriculture forest kaning mga pantanom sa mga durian, lansones, mangustin, rambutan, kakao, kape
Kay para kana nga mga tanom mo ay moturok sa maong yuta, dili na mahimo maputol pa gyud sa mga tawo nga nangaingin sa sulod sa yutang kabilin. Kay kana usa na nila nga source nga panginabuhi sa mga tawo. Kay malay nimo karon sa Davao nanay nag-ingon nga tag 150 ang kilo sa durian kaning upat ka variety, kani muntong puyat sa patang isa. Karon ang kape, mahal na pud ron ang kape. Doon na tag 200 ang kilo. Na kaning mangustin, kaning rambutan pang prutas ra ni ang usa gyud nga source nga panginabuhi kakao ug kape ug mura gyud nang minsin. Ug doon na pay mga area diri nga posible doon ay mga pangtaas nga mga panginabuhi sa mga tao kaning abaka pwede gihapon pero nag-agad lagi gihapon sa teknolohiya gagikan sa agriculture kay kaning mga IT ug mananom basta makakitag similya bisag asa na itanong unang isa gani nga istorya sa kantong taga Project Caraga kag ilahang grupo doon ay taga agriculture then usa sila mo patanom ang area nga tanumanan ilang soil analysis para og unsay pangayan diha nga tanom itanom nila itanom sa mga community mahibalan nga sila ang makaingon nga kani nga tanomonon ang angay munang ilahang mga tumong karon diri sa pagsuporta diri sa Matrikuso sa Kadti 239 diri sa City Barangay Burbuanan may kami nga organisasyon sa Siyam Kadato muna nga among gipangandoy sa among matag community na ug-asa nang naay mga makapanghatag bisag similya lang among pangayoon similya durian mangustin kape unsa na lang nakana lang amo ang pangayoon kay kaning mga area nga posible nga ang nanurok kanirang mga ginagmay nga kahoy mo nang pwede na namo putulon ilisan namo kaning mga durian mangustin kape pag ilisan namo ana kay kana di na gyud na maputol ug magsugod nagharvest ang nananom kuno na ilahang maluntaron nga panginabuhi ug ma-maintain na ang mga tanom muna nga mong kinahanglan diri gyud sa amuang community sa Kadti 239 ang Gilang Kuban muna nga among ihangyo ug sa mga ahensya dunay ahensya nga makatabang mga among mga pangandoy para sa among mga sumusunod henerasyon labi na kaning mga immigrant dili nato makuanan kaning mga immigrant ug wala tay mga ikahatag sa ilaha mga kaayuhan sa ilaha ug unsay kaayuhan nato dunay kaayuhan nila ug unsay atong istorya sa ilaha ilan na nasundon kay sila nakauban na sa ato ang panginabuhi sa tradisyonal nga pamaagi tungo sa tribo munang among ipangandoy karon sa tribong Manobo diri sa City Barangay Burbuanan Kadti 239 ako si Dato Tinoyan manghangyo ko sa mga under support o asa nga mga ahensya kana lang ang akong gipangayo nga mahidugang sa moang panginabuhi diri para malampuson ang among sumusunod nga henerasyon kay kana lang among gituhan kay dili na wala na mga plano namo nga pagputol sa mga kahoy permanente nagputol, permanente nagsunod ang mga bag-on na mga kahoy kadtong mga karaan nawala na kay tungod dunay mga pagputol muna sa kanuna na mga panginabuhi susama ana dili na makapapamutol ang mga tao kay dito na mopokus sila ang panginabuhi kana lang og may buntag sir